One, two, three. Palangkaw. Wag right. Right. Yan. Ah. Yeah. Yun, tinamaan na mga pade. Yun, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Yan, po din naman ako na yung mga pade mga made kay riparohon ta sulod sa mga bubutrak ta. Bali lamang magkabaratak na kay grabe pa lumot. Sa sarukadlaw, dili ta nagkabaratak kay grabe lumot. So niyan, riparohon ta naman gyapon. Bali lamang may sulod, baka lamang itasin bugas. Yan, baka suda. Ya siyempre, makalibre naman sin isuruda man ang mga pade yung taas sin ihawon. Kumaplos. Yan, may mga kasag mga pade. Yan, naghalo mga pade ho. Kasag bungkang. Yo. Tulo na kasag mga pade naghalo. Tapos may mga sulay bagyo. Yan, silhigan tagyapon mga pade. Patil malinig. Yan, pirmi ta darang pangkulkog ta para pirmi malinigan agyan sa isda. Yan, kulkog tayo na agyan sa isda para pirmi malinig. Yan, ariya. May ihawon mo mga pade. Yun mga pade. May ngaranan din sa bulan mga pade na alatan. Yan, masiramon man iniihawon mga pade. Yun, siram sini. Yung mga sulay bagyo mga pade. May duwa na bungkang mga pade ho, duwa na kasag, kailang puro burod mga pade ho. Oh, itapok tayo ni para magdagam pa. Yan, yadi pa mga padeho, sulay bagyo. Ang mga paborito nun sa mga padehong ta. Mahal na yung mga paborito nun sa mga padehong tao. Mga pade, mga made. Alangkaw na sagkahan. Oh! One, two, three. Palangkaw. Wag right. Right. Yan. Oh. Yan. Okay na.